Ang imong pagbuot maoy matuman. Matthew Kapitulo 6 versikulo 9. Total submission. Imong kabubuton maoy matuman, Lord. Importante ni sa ato ang kinabuhi. Aron ta makatagamtam og gitawag na tog fullness of life. Kana bang kontento ta sa ato ang kumpleto ang ato ang kalipay ya sa ato ang kinabuhi. Kay kung dili ganita mo buhat niini pagtahan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, ang mahitabo gyud na sige lang tagreklamo, dili gyud nato makita ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Duna gihapoy kulang sa ato ang kinabuhi. Magsige gyud tag kumparar sa kinabuhi sa uban nga mas malipayon, pero ang tinuod gitagaan po daghang grasya wa lang nimo makita. Mao di nga importante kaayo total submission to God. Maaron malikaya nato ning pagka marites nato, pagka marisol nato nga magsige lang tagtan-aw sa kahuyang kakulangon sa uban nga mga tao. Mao na giingon ni Socrates, atong paboritong ancient philosopher, may tungod sa kinabuhi nga ang mga tao nga dili kayo maayo, maghisgot yun yung laing tao, kinabuhi sa laing tao. Pero ang mga kuyaw nga mga tao, mga maayog yung mga tao, maghisgot yun nag-idea unsaon pagpaambit sa kalipay, unsaon aron ta makahatag og kaayuhan, dugang pang kaayuhan sa atong kaugalingon ug sa uban. Mao nay na itawag lagi nato og makahinungdan lakang aron makabot nato ang kanang kinabuhing tunhay, kompleto nga kinabuhi, kompletong malipayon. Ilabi na gyud kung ato yung itugyan ang atong kaugalingon, kinatibukan sa atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa atong langitnon nga Amahan.